Hello everyone, welcome to Semper Idem Signature. Don't forget to share, like, and subscribe. Semper Idem Signature. Request mo, isusulat ko. Thank you. Hello mga bata, kamusta? Ani anak kita sa atong ikaapat nga istorya nga giuluhan og si Tammy, Kuting. Usa ni anak kaadlaw samtang si Ben naglakaw. Sa dalan nakakita siya og kuting nga laaw. Iganahan siya og tan-aw, mao nga iyang giduulan. Apan ang kuting nahadlok og kusog na midagan. Sa kalit ang kuting nawala, mao nga iyang gipangita. Natingala na lamang si Ben kay ang kuting tuwa naman sa sanga. Nangita siya og hagdan aron ang iring iyang matabangan. Apan si Ben nahadlok kay ang hagdanan medyo naman gabok. Maayo na lang kay samtang naghuna-huna siya, ang puting hinay-hinay nga mikanaog ug miduol sa iyaha. So kaniadto si Ben ug ang kuting nahimong suod kaayo, iyang pakaunon ug giatiman pag-ayo. Ug tungod kay siya naman ang nag-atiman sa iring, iya kining ipangalanan og Tammy, Kuting. Ug mao kato ang atong sugilanon mahitungod kang Tammy, Kuting. Okay mga bata, ato na pong tubagon ang mga pangutana. Una, unsay buot ipasabot sa kuting? Kaduha, naabay tag-iya kung ingon nga laaw? Ikatulo, nganong bidagan man ang kuting? Ikaupat, kung ikaw makakita og kuting, imo ba nga pasakitan? Kalima, aduna ka bay kuting nga giatiman? Kaunong, Tammy Kuting ang gipangalan ni Ben. Sa imong iring, unsa ang iyang pangalan? Ug ang ikapito, ngano nga ato man atimanon ang mga alaga sama sa iro, iring ug uban pa. Bata, kahibalo ko na kaya gihapon na inyo. Hangtod sa sunod, kita-kita ta. Bye-bye!